Akong ginahangyo ang tanan sa pagpanindog aron sa atong mga pag-ampo. Ipiyong ang mata ug atong iduko ang atong ulo. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Amen. Mayong buntag mga bata. Ug karon, bago mo mulingkod, pakipunit sa mga basura ug pakiayo sa inyong mga lingkuranan. Karon, pwede na mo mulingkod. Karon, bago ta mosugod, na ako'y ipabasa sa inyo nga mga lagda para inyuhang sundon diri sa atong eskwelahan. Ang una, itaas ang kamot ug gusto mo tubag. Ug ang ikaduha, mulingkod ug tarong. Ang ikatulo, muhatag og respeto sa isig katawo. Ug ang ikaupat, maminaw sa nagasulti sa atubangan. Ug mao kana ang atong lagda diri sa atong eskwelahan. Ug karon, ako tamong tawagon ug kung naamo diri, moingon na mog Darna. Ron Denzel. Rod. Dave. Nalipay kong dako kay naamo diri tanan. Ug karon, nakahuna-huna ba mo sa atong gihisgutan kagahapon mga bata? Very good, Steve. Mahitungod kini sa mga tingog sa mga hayop. Ug unsa man ang halimbawa sa tingog sa hayop? Very good. Ug kana nga hayop, unsa man na siya nga hayop? Very good, kambing. Unsa man tingog sa kambing? Me. Very good. Ug karon, naa pa ba may pangutana sa atong niaging gihisgutan? Wala na. O karon, muadto kita sa atong ikaduhang ang-ang. Mga bata, gusto ba mo istorya? Okay. Na ako istorya diri, ako ang kining basahon ug akong gusto nga maminaw mo. Naay usa ka bata nga nagngalang Cyril. Kini si Cyril ay grabe kakiat. Bisan sa dalan. Sa kaadlaw, nilabang siya sa dalan ug wala niya gitan-aw nga ay duol na nga sakyanan sa iyaha. Naligsan ang isa ka tiil ni Cyril. Ug maayo na lang kay naay ambulansang niabot ug kitabangan siya nga dad-on sa hospital. Ug sukad niadto, wala na nagkiniat si Cyril sa dalan. Ug bago siya molabang, pinalantaw niya kung naanay dool nga sakyanan. Ug maulang to. Nakasabot ba mo sa atong istorya mga bata? Very good. Unsa man na sakyanan ang nakatabang kay Cyril? Tama. Ambulansya. Unsa man ang dili maayo nga ginabuhat ni Cyril sa dalan? Very good, Steven. Dapat, pag naata sa dalan, dili ta magkiniat. Okay? Ug karon, naada ba mo ideya mahitungod asa ang atong hisgutan? Tama! Mahitungod kini sa mga sakyanan. Mohisgot ta karon mahitungod sa mga tingog sa sakyanan. Una, eroplano. Ang tingog sa eroplano kay nagpasabot nga milipad na kini. Ikaduha, kotse. Ang pipip sa kotse nagpasabot nga pagpadaplin sa mga tawo o pagtawag sa pasahero. Ikatulo, bumbero. Ang tingog sa bumbero nagpasabot nga naay sunog. Ug ang ikaupat, ambulansya. Ang pagtingog sa ambulansya kay nagpasabot nga naay pasyente na kinahanglan dad-on sa ospital. Nakasabot na ba ang tanan? Very good kay nakasabot na. Ug karon, usa may tingog sa ambulance, Robbie. Tama. Unsa may pasabot sa
pagtingog sa ambulansya. Tama na ay pasyente nga kinahanglan dad-on sa ospital. Karon, unsa may pasabot sa pagpipip sa kotse? Tama! Ang pagpipip sa kotse kay pagpasabot nga pagpadaplin pagtawag sa pasahero. Ug karon, ang pagserbato sa mga sakyanan na ay laing-laing pagpasabot. Usahay, nagpasabot kini nga pagpadaplin sa mga tawo o pagtawag sa mga pasahero. Ug karon, na ako'y pabuhat kaninyo nga usa ka aktibidad. Isulti ang mga tumong sa sakyanan. Ang una, pipip sa jeep. Ikaduha, tingog sa eroplano. Ikatulo, tingog sa ambulansya. Ug ang ikaupat, tingog sa bumbero. Manabang tanan mga bata? Very good kay nakasabot ang tanan. Ug karon, muadto na pud kita sa pagpanagna. Pagtratar sa A ug ang B ug inyuhang isulat lang ang letra niini. Humana ba ang tanan? Very good. Ug karon kay nakasabot na mo sa atong gihisgutan, ako'y ihatag sa inyo nga buluhaton sa balay. Pakibasa, kunti nga ang mga hulagway sa lain-lain nga mga sakyanan ug isulat ang mga tingog nga mga gihimo niini. Ug ipasa ninyo kini ugma sa buntag. Ug dira na nahuman ang atong klase, mangatindog mong tanan aron sa atong pag-ampo. Daghang salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo karong adlaw. Amen. Goodbye class.